Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Sabbath. Ang atong hilisgutan karong Enero 17 giuluhan og ang iyang pagpasiugda. Ang atong teksto makita sa Lucas 15:4. Kinsa bang tawhana kaninyo nga may usa ka gatos ka mga karnero nga kon kawad-an siya usa ka kabuok niini dili mo biya? Sa pagpangita ni atong usa nga nawala hangtod sa kaplagan niya kini. Kapaglaom, ingon sa tagsulat ni ining devotional, samtang nag-agi sa likod nga mga panahon nakadawat ako kaniadto og usa ka makapadasig nga sulat. Ang pahayag sa atubangan nakadani sa akong pagtagad. Ang imong gikinahanglan mao ang laing sulat nga nagsulti kanimo sa paglahutay. Oo, mao lamang kana akong gikinahanglan. Samtang ang akong mga mata nagtutok sa usa ka gamay nga karnero nga nagtulo ang singot gikan sa iyang agtang nga nagkupot pag-ayo sa usa ka butang nga dili makita sa cover. Giablihan nako ang sulat aron basahon ang mensahe sa sulod nga nagpabilin kanako hangtod karon. Gusto ko nga sultian ka nga luwas ka diha sa iyang pagkupot ug dili kaniya buhian. Usa ka kusgan nga kamot ang nagkupot sa gamay nga karnero. Kitang tanan nakabasa na og libro og nakadungog nga og mga wali nga nagpasiugda sa atong pagpangita alang sa Dios, sa atong paglahutay, sa atong kusog, sa atong pagkupot panahon sa bagyo ug wala pagbuhi kon bisan atong makaplagan ang atong kaugalingon sa katapusan sa atong kaalam. Apan ang dakong pagpasiugda sa Biblia maong pagpangita sa Dios kanato. Ang iyang tinguha sa pagpangita alang sa nawala. Ang kusog sa iyang pagkupot ug ang iyang paghawid kanato kung kita maluya. Ang atong Dios usa ka madasigon ug mahigugmaon nga Dios. Kinsa andam ug makahimo sa pagsugod sa aksyon aron sa pagpangita kanato ug pagkupot kanato nga luwas. Siya usa ka may gugmaon nga ginikanan, kinsa nagagukod kanato uban sa iyang kaayo ug grasya sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Salmo 23:6. Ang pagkupot sa ginikanan sa bata mao ang kasiguruhan sa bata. Sa diha nga ang mga parisiyo ug mga eskriba nagbagulbol tungod kay si Jesus nagdawat sa mga makasala. Lucas 15:2. Ang unang sambingay nga gisulti ni Jesus kanila may tungod sa usa ka magbalantay nga nagpangita alang sa usa ka nawala nga karnero hangtod nga iyang nakaplagan kini, bersikulo 4. Sa dihang iyang nakaplagan kini, iyang gipahimutan kini sa iyang mga abagan nga nagmaya, bersikulo 5. Gihigugma kita sa Dios sa wala pa kita nahigugma kaniya. Ang atong gugma alang kaniya o sa lamang katubag sa iyang walay kinutuban nga gugma alang kanato. 1 Juan 14:19. Ang iyang pagpasiugda maong atong kasiguruhan. Siya ang magbalantay nga matinghaon nga nangita sa nawala nga karnero. Kay man kini ang giingon sa Ginoong Jehova, aniya karon ako gayud bisan ako magasusi sa ako mga karnero o magapangita kanila. Kapag laom, nagaingon ang Ginoo sa Ezekiel 34:11-12, ingon sa usa ka magbalantay nga magasusi siyang panon sa adlaw nga anaa siya sa taliwala sa iyang karnero nga nagkatibulaag ngadto sa halayo, mao man pangitaon kong akong mga karnero og luwason ko sila gikan sa tanang mga dapit diin sila managkatibulaag sulod sa madagom ug mangiob nga adlaw. Salamat Ginoo. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat nga ang imong bugtong anak nga si Jesus nahimong sama sa magbalantay sa karnero nga nagapangita sa iyang mga nagkatibulaag nga mga karnero. Kami Ginoo mga karnero nga nangawala. Ug salamat kang Ginoong Hesus nga wala pa siya magundang sa pagpangita kanamo nga nagkatibulag tungod sa sala. Sa ngalan ni Hesus. Amen.